Hi guys, good morning guys. Welcome sa among channel guys, Jason Burst Arenita. Ako diri sa gawas guys kay nagpahangin, init kayo burn out. Way kuryente diri sa mua. Kalimuot. Sige mo burn out oy gahapon, burn out pud gahapon sa hapon, karon buntag pa ni burn out na. Perting inita. May sa gawas kay paano na gamay hangin guys ba? Init man bro ni hangin sa sulod sa balay pagkainita. Uy tambok na ang kamunggay nanapog ko'y kuan di ay utan. Hindi pa ko makapalit sa merkado kay nanapod do ang kamunggay guys. Daghan po do nanapod si dagang dahon kamunggay. Nanapoy mautan kago pong tanglad do. Nagtanglad rin guys, taga na nagtanglad na ha. Nitaga na siya basta sigig ulanon rainita guys. Ang kamunggay pwede na nyo tanon na pwede gandahon po kayo mautan. Aray bitbit magbangkito. Si mabuhat, may lang mabuhat. Atong konto lingkuran ko anak ko lingkuran putan di oh, tong puti. Parang ni kalingkuran. Ang igawas. Ang igawas sa lingkuranan keso kay init kay sa sulod. Kasi madam. Ako rin balihon bear makatubang ko dito. Nan. Si madam malungkot guys kay wa ka uli sa ilaha siguro mga next year pa kay tulo ka buwan mabay na biglan siyang pirahan sada manday init na nang gunting-gunting ka malagi dia manday limuot ulubon siya guys kaya sa ka uli saon man natol man na pay kuan wala pay problema muli na siya ako ng polion bago pa ba yung ipirahan umusugot tulo ka bulan pa lang muna siya tirobiray nakauli basa ka kuyog kaya kuyog na siya sila mong tanduhan yung mga kumusugot na muli siya kaya 3 months pa lang gikan pag upira. Masulog po si Inday gunta lang sa next year na lang makauli sigurado kay mabot nag mga hapit tuig pwede na maglikay lang kita kay isog kayo usa bata managang ug maigo na ano day Day. Say balita. Ngilom-hilom lagi ka. Sabad niya kay busy ko dali. Ay kanong saba kay busy kuno siya. Anong busy? Ako gani ko busy ko diri kalingkod kay limot kayo. Limot agas grabe. May gani guys, dito punuan na mo diri oh. Dako kay mo sa ning tanong madugay na mo kay ni mga tanong man ni mama. Indako siya ba? Muna mong silang-silungan oh. Butan ako diri ang bangko. Madiri kay landong. Mura pa na ilandong diri. Kay dito init man kayo. Ako ging gitrapala nag tricycle kay patinita. Ngari sa midri sa gawas magpa hangin kay perting patinita. Ang naradiha kay init na kay dito, yung painit dito. Ay, maligo ra ba unyang nigaagas og balik ay nigsiga burnout rin sa mga guys way kurente wa pa joy tubig. Ano tawag mga kurente mga tubig? Ang tubig diri mo ang deep way kanang gikan sa ilalom sa yuta gipasuyop ra man po nagkurente kanang motor makina ba. Ligo na ta kay limot. Bala boy kurente na ito.
Mo diri sa mo basta walay kuryente wa po'y tubig. Kaya ang gikan sa deep well kay makina man pagigamit para makasuyo pag tubig mo nang inigway kuryente, walay tubig kay wa may makina magandar. Muna'y masaklap hinungdan. Kaya ako sang ibawalan. Kay bawal pa magitinuod bisag kinsa may pangutanon. Panglabas lagi na tanan okay pero watak ka ba sa suludan na basa pa kay na. Munang wadyo ko musugot kaya po nagingon sa doktor. Dili lang tiwala sa gawas kay naayo ng samad pero ang sulod kuan pa na. Delikado pa mapugtas ang tahi. Nagtanawan ako palabha, di na ko pa kuno mga bugat. Ya magluto na siya, magdungag kuan, usahay ako pod. Bawalan yun na guys og kuan og mga bugat sa kay na. Ang pagmahay ra ba jud nasa wahiwa sa unahan. Unya na tami nga magbugat na may pagpaliho ka, wanta mabugat. Uhay na. May nang managang tadaan bisag wala pa maigo. Sabangan ni mo isig. Minitin kagulo ba para kang kuno paliwanag ra ganita. Sabangan mo isig. Si bugot-bot. Kana sa panghimong ti dia day para di maka-focus sa imong gihunahuna na wa ka kauli. Kumbatihin na. Ay lang painit, ari lang diri dapat kay init na ra ba? Ikaw ang pagkahanin nga nakapiraan pa. Kulo. Wani mo pero lagi mo bata. Unsa di pagi mo diana day. Masahon daw sa isulod. Unsa na lapok? Anong tapos gitaron? Nakumuduwa oy kay masisi na buta. Kaputi. Kanang Diba? pauna na slimok ng yanan sa bata. Ibon sa limot. Ay, ibon sa limot. Unsa na? Slimok Kanang agyana ay kanang balay bata. Ikaw na lang i-amnesia nimo. Mo imong wadon si muna na. may pauna na slimok diyan na kay mo na makapahamak. Nasisi pa tuloy. Wait, kinabuya bay. Nasisi tuloy ko da. Sabak gud sige gugyaw-yaw dito jaw. Wait, Jojo. Saan mo di ay? Sabukan. Kano sa umbre kung magjaw-jaw, kanang di na makajaw-jaw? Pero wala siya. Maligo naman siya guys, wagin na sa mag-ilis siyang pantulog oh. Maligo na kuno na, pawang bitang kurinte. Kaubo. Ako makasapot rong adlaw. Kasabot? Kay? Taog-taw. Kung yung ganahan niya guys, nagwasa sa kuwan kay under auto kay Bob, sa kung sila ba no? Awa, oh. Bawal sa pagunitog guna, nangita sa paagi. Tanaran na yung utok guys, ugun sa ka dahig ulo. Bawal sa pagunahon. Nakita sa gunting dito nagbitay mo yung ikuha no. Mura pa siya ng guna. Lutha na po na yung kamot. Practice mainlo. Malutha na po na siya oh. Di manutan basta nahinlo. Ibawalan kay bawal mangusog. Nakita gunting igamit still lang bright kang bataa ka may kang padaghanon. Unsa na naman diyang buhaton? Sige tikang-kang. Pasingaw-singaw. Di may mutang yati. Ano ka bang anso? Ay mga anso. Yung ko yung pasangin ng anso. Ito may pasangin nan sa mga ka. Di pagunahon pero nangitag paagi ng gunting. Tagbagi rong malutiw. Oh. Very good ka talaga, may kang padaghanon.
may padaghano ng problema di nakatultol asa mo pujo di mo laho sa balay. Ano, sa imo sige tis-tis pasmado na lang imo. Tipas-tipas sabi sa kasa. Ay pasmado. Pasmado ko no. Ay pasmado. Pasmado na gitabihan ka jo. Pasmado ko no. Ginoko. Mo nang magligo na lang. Wa ka dumdumasan na mo puyo. Pasmado Hindi no. nagipa-street, ipati-kungkong. Tanawa. Pangputla na pod niya. Aron jud ang kakiriwan yung kamot ni mo be. Kiriwan jud kay ka oh. Nanahimik ipangilabtan. Nanahimik lagi panghilabtan pa. Mamingon na pagkagoy ulong humok. Ikaw pili sa puro bagi kanda ko. Ino sa kay gulo mingon nig bakit di mo ulo? Ikaw pa yung ulo mo. O palusot ka pa. Sira ulo to. Pili supo kayo. Ipahika pa akong ulo kung gahi ba kuno. Ay humok ba kuno. Bitaw. Ano man day? Kanay mong tuktukan imong hog sunod ba na? Dagto na laman. Ay, hindi pa pwede init di ayaw pagpainit pod kay kasakit ka. Init kayo. Kanang sa tama-tama lang. Di makauli ilang muse oh. Muse ra ba din nila? Sa muse. Ikaw, muse sa Hilakon. Muse sa Ilumon. Natanan, muse sa Luuran. Muna ni, oh, tanawa ninyo. Oh. Hindi trabag itlugib. Gisingon pag-ipo. Tingsiyon. Joy, di manggod. Itlog na o dun sa. Ay, nagugutan. Nagugutan. Di man maklaro mo. Mag-itlog mo buto. Ano ba? Ay, ring niya. Pareha niyang maldita. Si Mingkoy pero Mingkoy latahon. Ibay kiniring ha. Ming... Jojo oh, tanawa. Kailan po siya nagbinaldita? Kuyawan eh. Sa mo pud na nimo nang maginakita ta. Limpyo na yung trabaho guys. Oh. Tiktoyo ka na dyan diha. Kay diha ramay na ilandong po. Dinit magidiri. Number 69. 3 points. 69 pa kuno yung number. Ha? Anong dito yung 69 sa inyo 69? Tambal sa init. Limot kisa. Hindi pag ginagihan ano kay pwede ni gamitan na pagkain mga utang tambok bago na. Pwede, agianan mo ko na be. Samot na. Inig. Isara na dia. Ara mo dyan agianan dia. Gihanan mo kani gani guys. Digin na matam na ni mo kaya agianan man. Kaya nigkuhan mo ginikagian man. May lain. Dagan ba giganahan ba na nanambok ka? Hindi ko di ganahan manambok. Asa ka mamili ka manambok maniwang? Hindi mo para sa ulo. Ay bati kaya mura kag bayot. Mura kag si Bibi gandang hari. Mainok tambok. Tambok. Kanindot ra na. Ano na mga naon. Ninot man ang manambok ka ba kay managko tanan. Gikan sa tiil hantod sa ulo. Kata. Ay nako. May sa mood guys, siro sa ginanaw. Eh, mura na yung vlog karon guys, okay. Among bida wa sa mood na among bida. Sige lang panghilamos. Init. Magbabay na to, oy. Atong vlog mo na inong danoy. Hi guys. Masama to ni jung kanan. Hindi man. Ako si Kungisi kasi pumugot.
pati tanawon. Magputi ka. Magbabay na to, oy. Muna na mong vlog karoon lawa, guys. Thank you for watching, guys. Bye-bye, Bye. guys. See you the next vlog. Bye-bye guys. Thank you yung tanan. Rodi Fernandez. O si Andrew, humanap ka ng pangit para ibigin ka ng tunay.